Kumusta mga kabaro no? Sa pagkaroon mga kabaro no. Sa nakita niyo mga kabaro no, kabalo na siguro mag-asa ko mga kabaro no. Mga kabaro. Nako karon mga kabaro sa crocodile compound mga kabaro no. Gagian ako ni mga kabaro tungod kay nakita mo gud ako sa gawas nga ako nakita nga taas nga building mga kabaro no. Tanaw na to mga kabaro kung unsa to siya mga kabaro no. Nakita na ako dito pa lang ko sa Diversion Road, nakita na ako, wow, unsa ka na nasulod sa crocodile compound. Sa mga karon mga kabaro, ug makita nimo nang Dos Andanas mga kabaro no. Kanang Dos Andanas nga kulay gray nga building. MBE Parma na mga kabaro no, na diri sulod sa compound lang sa crocodile mga kabaro. Sa mga karon mga kabaro, padayon tag baktas mga kabaro no. Nya, kumusta mo mga kabaro? Sa 3D sa tong wala nagkita, kumusta man mo? Ug ako inyo pangutan-on mga kabaro, I'm okay. Wala kayo nag-focus sa vlog mga kabaro, kaya tungod lagi ni atong trabaho mga kabaro no. Nya mga kabaro, sa nakita nyo ko mo na mga kabaro, buntag sayo hapon pwede mo diri mag-walking mga kabaro no. Buntag sayo hapon o unsang orasa, pero siguro gabi na naa sila limit mga kabaro no. Unya mga kabaro no, padayon tas pagbaktas mga kabaro no, kaya ato ning susihon ug unsay naa diri sa sulod sa crocodile compound. Nya mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Yan sa nakita niyo mga kabaro no. Uy. Nag-short lang ko nya, nagsapatos. Unta mga kabaro no, di na ta may slide mga kabaro no, di para tong mga niagi mga kabaro no nga na slide gid ta mga kabaro. Sa mga kabaro no mga kabaro, uy. Davao Butterfly House. Sulod na ni sa crocodile compound mga kabaro no. Oops. Mga kabaro nagway. Sulod sa compound. Ya, pwede ko masulod ya? Kung may entrance na. Sige. Salamat. Mga kabaro, sulod mga kabaro. Sa Davao Butterfly mga kabaro. Huy. Salamat sa mga kabaro Oops. Ano yan, sulod mga kabaro no, sa Davao Butterfly. Uy, mushroom house. Tadiri opening time 8 AM to 5 PM. Oops. Yeah, nasulay. Sanitizer. Sanitize mga kabaro. Kakumot sa alcohol. Unsay na di sulod. Please observe social distancing. Kita mo sulod mga kabaro no. Uy. Mo ni ang Davao Butterfly mga kabaro no. So nakita na ako mga kabaro, daghan dyan siya butterfly. Uy. Ay butterfly, mga kabaro naglupad-lupad. Nya. Relax unta kayo, nalay nagmawir dito mga kabaro no. Mga kabaro. Nya. Nai-fish pan mga kabaro. Nai-fish pan. Nya humot kay bulak diri mga kabaro no. Nakita na ako mga kabaro, humot kay bulak. Nya unsa pa ni diri Uy. Nakakabaro. Kasi klaseng butterfly makita niyo mga kabaro no, bawal lang gunitan. Pwede sila mutugpas imong lawas pero bawal gunitan mga kabaro no. Kahumot sa bulak na mga kabaro. Mga butterfly. Nya mga kabaro, humot kayo ang ginhawaan nimo kay mo unsa kay naa diri napita nganong humot kayo siguro sa mga pareha ni mga kabaro, mga bulak. Yan mga tais butterfly siguro mga kabaro no, humot siguro tais butterfly. Ay joke lang mga kabaro no. Mga kabaro daghang kay mga butterfly mga kabaro. Naglupad-lupad mga kabaro. Yan mga kabaro no, restricted area di ta diha. Kay restricted ba naikuy day mga kabaro naikuy nga isda mga kabaro no, di lang siguro makita kanato no. Mga kabaro dagko bayang kuy. Yan mga kabaro no, mugawas ta ato pa ning susihon ning unsa pay naa diri mga kabaro no. Yan mga kabaro, kuyugi lang ko ninyo kay itorta mo tibuok compound no, sa crocodile compound, pero dili na ta maabot dito sa may park mga kabaro no, kay sa pagkaron mga kabaro cut off na ang crocodile park. Diri ka mga kabaro, mo ni pagawas nimo no. Oops. Oy dagway mga kabaro sa worm pa ang butterfly nga ni mga kabaro. Dagway. Worm.
Nya dito mga kabaro. Kung sina. Uy. Na yung mga dulaanan sa mga bata mga kabaro no. Dulaanan sa bata nya may baliti mga kabaro no. Siguro mga pila na ni katuig ni nga baliti mga kabaro. No. Sintinyal nga baliti. Nya pwede mo mag-picnic diri mga kabaro. Butan talag no. Namoy pagkaon dala. Nga diri mga kabaro. Namoy pagkaon dala sama sa snacks. Na diri mga kabaro nya. Tanaw mo yung mga bata diri gadula. Na mga kabaro. Para karon mga kabaro no, open sila no. Open for public mga kabaro no. Nya uy. Mga kabaro. Bugnaw kay mga kabaro no. Nya uy. Pwede po gamag. Lingaw mga kabaro no. O try na to mga kabaro no. Kung try na to mga kabaro ha. Mubalik ko tag pagkabata mga kabaro ay sa. Op ano na siya mga kabaro. Agay. Mga kabaro. Ay sakita eh. Mo to mga kabaro no. Ning try lang ko kay wa ko ni agi pagkabata joke. Gitaya lang ako mga kabaro no. Kumugana pa siya ang hilahang niya to. Mugana gid siya mga kabaro. Nya mga kabaro no. Mugawas ta diri sa butterfly Davao Butterfly House no. Mga kabaro. Mo nang hitsura mga kabaro no kana sa gawas. Davao Butterfly House. Nakita na ko mga kabaro. No tickets, no entry. Pero wala may tao mga kabaro. Mo to nga ning entry ko no. Mga kabaro. Yan mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Ato pa ning susihon tong unsa pay mga development diri sa sulod sa compound mga kabaro no, kung unsa may mga maayo pa nga makita mga kabaro no. Uy. Mga kabaro. Ang ilang step mga kabaro. Ay mga butterfly. Kung dagag tao mga kabaro, diri mo maglinya sanay butterfly. Nya mga kabaro, ang nakalami aning crocodile compound. Kay ni gusto ka kanang gitawag nga makakalikasan kay mga kabaro no. Tama mga kabaro. Halos makita niyo mga kabaro. Puro kahoy na mga kabaro. Ako lang i-focus kadali mga kabaro no, ang kamera sa palibot mga kabaro. Morning palibot mga kabaro. No. Morning palibot mga kabaro no. Nya kay nag-walking tour man ta mga kabaro. Atong bagtason mga kabaro no kung unsa pay mga development sulod diri sa crocodile compound. Nya mga kabaro, kuyugi lang ko nya mga kabaro no kay unta ma-enjoy mo ani pagkuyog niyo ani no. First time na ako nag-vlog diri sa sulod sa crocodile compound mga kabaro no. Uy. Sulod sa compound sa crocodile, sulod sa crocodile compound mga kabaro no. Nasa lagi tawag nga King Crocodile Game Farm mga manukan mga kabaro no, sa mas panabo nga manok. Nya ay kin mga kabaro. Okay po ni mga kabaro. Ay good. Kanding. Kumusta naman ka kanding? Kanding. Mo po niya kung usa nga ganahan mga kabaro no, paraning may ngani. Di ganahan mga kabaro kung diri sa makita niyo mga kabaro no, prating lami nya bugnaw kay mga kabaro, alas 3:30 sa kahaponon mga kabaro, pero grabe. Wow. Bugnaw kay mga kabaro. Pali mga kabaro padung ta silahang kato nakita nato nga taas nga building mga kabaro no. Ato to tanawon mga kabaro kung unsa to nga siya nga unsa nga building to mga kabaro. Kaya naman bag-o sa kong pananaw. Bag-o na ko nagian. Uy. Dili ta mga kabaro. Hato ning susihon diri mga kabaro Tanaw na to ning unsay mga kausaban diri dapita development diri area mga kabaro no. Oops. Sorry diri Uy. Mga kabaro. Uy. Mga kabaro. May mga sakinan nga mga daot. Uy. May mga manok Bisaya. Uy. Di na tamabot ito mga kabaro. Kaya basig bawal. Yan mga kabaro no. Dito mga kabaro. Uy. Kita na ko ani dapita sulod sa compound sa crocodile mga kabaro no.
Sige sa ko mulingi mga kabaro na manukan. Manukan. Ano yung mga kabaro? Nya baktas tagpalayon mga kabaro no. Ug ato pa tong pang libot-libuton. Libuton na to ning area. Uy. Ug mayong hapon ya. Mayong hapon. Ya mga kabaro no. Oops. Mga kabaro. Di ka bugnawan ani mga kabaro. Mo tong gusto adtuan mga kabaro. Na makita ni mo sa diversion mga kabaro. Siya ra gid ang isa nga nasa tunga sa sulod sa compound mga kabaro ba nga taas nga building. Nya palayon tas pagbaktas mga kabaro no. Ato pang tanawon diri mga area mga kabaro. Kung sa ginaa sa sulod sa compound, compound sa Crocodile. Ang nabalaan gyud mga kabaro bisag asa ka. Crocodile Park. Pero ang park mga kabaro na diri ang Crocodile gini. Pero sa pagkakaroon mga kabaro no. Hapon naman ya, di ko ta pwede nga mosulod. Di na ta kasulod. Oy. Unsay nakabutang? Please slow down. Accident prone area. Oh. Daw. Unsa ni diri nga dalan? Butterfly House nya Davao Crocodile Park, Tribu Key, Mindanaoan. Butterfly House, Davao Crocodile Park and Zoo is now open. Yan mga kabaro no. Padayon lang tas pagbaktas mga kabaro no. Enjoy sa inyo ning view mga kabaro no. Ug unsa kanindot diri sa sulod sa compound, sa Crocodile compound. Para mga kabaro. Wala gid akong gusto aduan pero maabot ta diharon mga kabaro. Ato sa ning i-enjoy mga kabaro ning nasa palibot. Uy, pagkanindot pagka-landscape mga kabaro. Mga kabaro. Wow. Kanindot sa mga bulak. Purmag heart mga kabaro. Grabe. Nindot pagka-landscape. Unya mga kabaro no. Uy. Unsa ka to nagtingog dia dapita. Kani mga kabaro, Crocodile Park na dia mga kabaro. Oh, buaya ron ang nagtingog. Mga kabaro, kanindot sa mga kakao. Yeah, mga kabaro no. Padayon tas pagbaktas. Pero di na ta mosulod dito mga kabaro no sa area gid sa Crocodile Park. First of all, nganon di ko mosulod. First, buaya man gud mahadlok pug buaya. Nya ikaduha, nahi entrance. Mahal biya pug entrance no. Nya ako ra po di pud pwede. Kinahanglan kung musud manggaling ko diri mga kabaro. Naa si Mrs. Nya mga kabaro. Uy. Kabaro, pakita na ko sa inyong dagway sa buaya mga kabaro Pakita na ko sa inyo mga kabaro. Tara mga kabaro. Pero kini mga kabaro, bato lang ni. Pero magiko nimo, matinuod ka. Kadako sa baba. Kadako sa baba. Mao to mga kabaro, nga madlok pug ko kay naman. Makabuhi pa lang na kadako ay mabubuhi pa lang to. Wala mga kabaro. Ipaibog lang sila ako sa inyo mga kabaro ug ipakita no. Na mga kabaro. Kanang sulod dia mga kabaro na apoy siguro sa Crocodile Park na bird show. Nya na buaya dia sulod. Pero di na ta mo sulod dito mga kabaro no kaya naman pamilyar ng mga buaya. Na sa YouTube tanaw na nimo ng buaya pero kini makita nimo diri mga kabaro kung say sulod. Kung mag-walking ka diri mga kabaro, ang imong makita, wow! Presko sa pananaw na mga kabaro. Na mga kabaro. Nya dari ta mga kabaro. Sudlo na to ning area nila diri pero di na ta mo sulod pa mga kabaro no kundi di na ta sa sulod. Na mga kabaro. Oy, Davao Crocodile Park. Sekarang mga kabaro, di na ta mosulod. Muagi lang ta mga kabaro no kung unsa pay mga unsa pay naa. Oy. Na mga kabaro. Na mga kabaro. Davao Crocodile Park. Duha ka buaya nga nagatbang mga kabaro no. Siyempre, babae na siya og lalaki. Unsa may timailhan sa lalaki nga buaya, gamay daw. Kung babae dako. Mga kabaro. Ang entrance diri sa Crocodile. Wala entrance mga kabaro no. Pero di na ta mosulod dito kay na may ticket niya. Mahal kin ticket mga kabaro. Mas gawas man nilang gawas mga kabaro.
ticket mga kabaro. Mga ilang gawas. Kanya, parkinganan. O sa gusto mo anhi diri mga kabaro no. Pwede mo mag-enjoy diri sa sulod. Kung naamoy ticket. Oh. Kaya mga kabaro, di na tayo mabuti ito mga kabaro no. Ha mga kabaro. Pwede mo diri naamoy pagkaon dala. Sama sa mga snacks, uguban pa, pangapagkaon. Nasa di mga kabaro. Nailamisa. Kanya. Naay mga kabaro. Oh, dagang lamisa mga kabaro. Pwede mo mag kaon-kaon diri mga kabaro. Pero muagi lang ta diri mga kabaro no sa park mga kabaro no kay na may ticket mga kabaro nya. Kabalo man inyong kabaro, basta na ticket dili ta diha. Bawal ta diha basta na ticket na bayaran. Kinahanglan libre. Uy, tuwa dito mga kabaro no. Tong Tribu Mindanaoan Cultural Village. Nya atong tan-awon mga kabaro no kung makasulod ta kung walay ticket. Oh, man itong content. Kinahanglan mo sulod sa mga area na walay bayad. Uy, kanindot sa mga palm tree. Oh, okay. Pag kanindot sa mga palm tree mga kabaro. Nya og hingarong orasa mga kabaro. Hingarong orasa no. Nya diri ka. Wow. Presko kay so nauna. Kay nga naman bugnaw. Tanaw na to ni mga kabaro no. Ang ilahang Tribu Mindanaoan Cultural Village. Ayun ta mga kabaro, kung walay bayad, libre. Eh kung libre mga kabaro, pasama sa butterfly, sulod ta. Pero kung may bayad, pass muna. Ito mga kabaro. Oops, mga kabaro. Dugay na ako ni gusto nga agian mga kabaro no. Taon-taon na po na ako ni gustong agian apan pag-agi na ko mga kabaro, malimot jugo nya. Karong hapon na mga kabaro, natinga anak ko nga, uy, 3 days na dahil ko walay content. Mga kabaro, padaul na ko mga kabaro Tribu Mindanaoan Cultural Village. Oh. Yan sa pagkakaroon mga kabaro no. Try na tong sulod diri mga kabaro no. Kung pwede ba ta mo sulod? Oops. Nakita na ko mga kabaro. Murag pwede man kaya naman. Mga kabaro. Nya. Diri ta mga kabaro. Tanaw na to kung sina. Oops. Oops. Ay sa pagkakaroon mga kabaro, wala siya ginagamit. Mga kabaro, kawayan. Yan na yung mga balay-balay. Mga kabaro, kawayan. Yan na yung balay. Wala siya ginagamit mga kabaro no. O unsa pa na nadiya, tinatama po tayo mga kabaro no. Yan mga kabaro, manghunaw sa tamak kabaro no kay oy na tubig. Mga kabaro, hunaw sa tamak kabaro. Yan mahagi lang tayo mga kabaro no. Nya padayon ta sa pagbaktas mga kabaro no. Ibang tinga nagian nato mga kabaro no. Kung unsa akong nakita mga kabaro, mao pa rin yung nakita. Mga kabaro og unsa ni? Sa panidiri mao din ni River Walk. Oh, diha River Walk doon lang ta sa sapa mga kabaro no. Nya muni mga kabaro ang mga balay sa unang panahon mga kabaro. Sa mga ato ang mga ninuno mga kabaro no. Nya karon gisirado siya mga kabaro no. Gisirado siya. Ipangsirad-an mga kabaro no. River Walk Exotic Resto. Pa karon mga kabaro, Exotic Resto pero sirado siya mga kabaro no. Dari sa River Walk. Nya mosulod na mga kabaro no. Tanaw na to mga kabaro kung unsay nasa sulod. Uy. Sapin. Oops. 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 Oh. Mga kabaro. Uy, akong kamera nasangit. Okay. Yan mga kabaro no. Musulod ta sila hang. Uy, this way to Cultural Village. Tanaw na to mga kabaro no. Kung unsay naa diri mga kabaro. Davao Crocodile Park and Zoo. Aha. Unsa ni diri mga kabaro? Oops. Ang biha mga di mga kabaro. Uy. Yan mga kabaro no.
mugawas na ta sa area mga kabaro kay nabandon siya karon no. Siguro through the pandemic mga kabaro wala sila gina open, wala nila ginaabrihan ang ilang resto mga kabaro no, kay siguro siyempre pandemic gamay rag mosulod. Dati mo mga kabaro siguro sa nakita na ko sa YouTube no pas sa to nang mangilingin labay nga mga tuig mga kabaro, kini diri nga area mga kabaro grabe bibuhan ni hapon o magabi man perting bibuhan ni kay tungod ang uban mo ani mga kabaro no, dine in, dinner, mag-dinner nya dine in diri sulod. Siyempre ilang i-feel ang hangin kay presko kay hangin nya, layo sa pollution mga kabaro. Kaya naman siguro 2 kilometro dito pa ang highway. Kung ako nasayop mga kabaro no, correct me if I'm wrong. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas no, nag-joke na po din yung kabaro bisag mali. Parang sarbi to ng joke na mga kabaro panagsa pero unta mga kabaro no, atong permintiyon ng joke nga murag tinuod. Nya mga kabaro no, padayon tas pagbaktas o ato tong tanawon tong taas dito nga building mga kabaro no. Kasagaran mga anhi diri mga kabaro nadyoy sakyanan. Siyempre first of una sa tanan wala may tricycle dito or motor nga mosulod diri ano, nagisakyanan kasagaran mga kabaro no. Nya mga kabaro no, atong atuon na tong taas nga building mga kabaro. Nakita niyo mga kabaro no, unsay na niyo nakita, mao pud ako nakita mga kabaro. Nya sa pagkaron mga kabaro, oy hinahinay lang tagpagtas mga kabaro kaya naman sayo pa sa kahaponon. Ato pa ning pangsusihon diri mga kabaro no, kung unsay naa diri sa compound sa compound sa crocodile. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Nya manginaot ko mga kabaro nga unta ko naabot ka diri nga vlog mga kabaro, naabot ka diri nga oras sa 22 minutos mga kabaro, isa naman ka like mangyo inyong kabaro nga pa-like naman o wa pa ka subscribe mga kabaro, subscribe naman kaya naman mga kabaro ganahan kay kung daghag mag-subscribe mga kabaro nya daghag mag-like ganahan kay inyong kabaro nga maghimo og content nga magbinaktasay nya ipakita na ko sa inyo mga kabaro ug unsay mga kabag-uhan sulod sa Davao City o gawas sa Davao City mga kabaro. Unya mga kabaro no, may hapon may hapon agi kuya ha, gwapo inyong panghagbas sa kuan nya ba no, sagbot traktor na. Nya mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no, kay atong oras mga kabaro alas 3:30 sa kapunon mga kabaro no. Nya siyempre kay alas 3:30 sa kapunon dili na kay siya init mga kabaro no, kung init manggaling siya pero dili sakit. Nya mga kabaro no, nay subdivision diri dapita mga kabaro sulod atong talahon mga kabaro no, kung unsa ni nga subdivision diri sulod mga kabaro no, atong pangutan-on mga kabaro. Kaya atong main purpose mga kabaro kana siya mga kabaro, pero sa karon mga kabaro magbaktas ato mga kabaro og una nato tanawon to mga tanawon na to nga taas nga building mga kabaro. Simple gusto ginako mga kabaro improvement og development sa syudad. Pangutan ang kabaro kung nganong gusto nako ni nga content. Una-una mga kabaro taga bukid ko no, taga bukid ko mga kabaro nya paragsara ko makita sa mga building nga tagas. So mga kabaro na-miss ko nga ako nakita nga mga building diri sa syudad mga kabaro tagas. Kaya naman gusto na ko makita mga kabaro nga unta muabot ang panahon mga kabaro no, sa amuang lugar nga atong bukid nagigilan na akong bukid amuang probinsya o baryo wa ta kabalo mga kabaro no, budagan ang mga tuig og madibilop og insakto mo ni mga kabaro no. Bro mangutana ko bro, unsa ni diri nga subdivision bro? Riverfront. Riverfront. Unsa sa? Riverfront. Riverfront subdivision. Yes. Oh, okay. Salamat bro ha. Nya bro, dagan salamat bro hinay sa pagpaktas bro ha. Nya mga kabaro no, Riverfront daw subdivision ni diri mga kabaro no, nasa kung luyo. Kalami po diri mapuyo mga kabaro no, kunanan jud kay kwarta. Pangutan na ganung lami mapuyo. Unang-una peaceful kay palibot mga kabaro nya, limpyo ang hangin kay ngano man puro kahoy ang makita namo mga kabaro no. Nya mga kabaro no, kung niabot ka ni nga vlog mga kabaro sa oras ani nga vlog, paki-like ko mga kabaro para pag mas daghag like mga kabaro i-promote ni YouTube mga kabaro no.
Unay kuan sa like mga kabaro, ma-promote ka ni YouTube. Basta daghag like ang imuhang gihimo nga video mga kabaro. Yeah, mga kabaro no. Uy, sa man ni? Armels Grill. Sarado lang ka mga kabaro no. Na kabaro, sarado lang. Armels Grill, sarado mga kabaro no. Kanya padayon ta diri sa pagbaktas mga kabaro no. Ug ato pa rin tanawon. Kana akong gusto tanawon mga kabaro. Atong duulon mga kabaro no, kung unsa gid ang naa sa duol ana mga kabaro. Kabalo ko mga kabaro kung ako nang gipakita mga kabaro nya wala pa gid kunabot diyan. Ala siguro mag-comment nga kabalo na ko ana kung unsa na ipangalan. Na mga kabaro, Armels Grill ya. President Rodrigo Duterte nga sign. Kumo mga kabaro no. Laban lang. Siyempre sa atong kinabuhi mga kabaro, kinahanglan gid nga bisag karon sa panahon nato nga daghan kayog mga agitawag nga sa atong panahon karon nga pandemic. Pero ang Pinoy laban lang. Munay kuan, ano yung nga kumo mga kabaro? Laban lang. Siyempre Bisaya, mulaban gid na. Yung mga kabaro no. Kini diri siguro function hall siguro diri mga kabaro no. Try na to pangutana mga kabaro no kung unsay naa diri kini nga area. Na mga kabaro, uy. Tanaw na to pangalan mga kabaro no. Na. Palos Verdes na. Rancho Palos Verdes Sports and Country Club. Okay din ata maabot ito mga kabaro no. Na kabaro. Mao nang area mga kabaro no. Kanya mga kabaro. Dirita sa Soto Grande. Layo pa lang mga kabaro no, na silip na akong pangalan mga kabaro no. Soto Grande Hotel. Layo pa lang gani ko mga kabaro pero nasilip na ako no ang pangalan mga kabaro. Mao ni nga padayon nga bulas bagtas mga kabaro no. Bro, may hapon bro. Agi ko bro ha. Nagunsa ka diri ay namintura mo diri bro? Okay, salamat bro ha. Sige lang, ayaw, di na ko tamakan kay imo ba yan yung trabaho. Salamat bro. Niya mga kabaro no. So nakita na ko sa layo pa mga kabaro no. Kini mga kabaro. Soto Grande. Wow. Pila ka ni kaandana. Mangutan na ta sa atohang kabaro diri nga gwardiya. Siyempre gwardiya ta di ta maulo sa atong kabaro. Siyempre ang magkasinabtanay ang mga kabaro lang. Siyempre ako mga viewers kabaro gyapon akong tawag. Oops, kalami sa hangin mga kabaro no. Nya nag tawagan ni. Tawagan ni. Nag-check-in ka diri mga kabaro. Nya naka sa pinakatumoy mga kabaro no. Nag-check-in ka rin naka sa pinakatumoy no. Dito ka sa pinaka-top gyud. Nya makita niyo mga kabaro mahingani oh. Palibot. Kayon juga nga. Wow, kanindot sa kalikasan basta dili gubon. Pero diri mga kabaro no man-made ni siya nga gipantanom ning. Bro, mayong hapon. Hotel ni siya bro no. Pero wala pa siya nag-operate karon no. Mga kanusa ka ni mag-operate bro? Wala pa ko balo. Wala pa ka balo? Bago pa ka na-assign? Pero bro, pila ni kaandana bro? 20 kaandana? Grabe no. Taasa dahil bro no. Soto Grande. Kanindot dahil sa ko bro ha. Ito lang kanindot pag landscape bro. Unsa man ni ginaanhian ni diri kada buntag? No, na-maintenance. Na-maintenance no. Nindota pagka. Kumusta man bro? Tagasa ka nga Ibanez bro? Sa Kuan, Cebu. Abi kog taga Baganga kay daghan mo kog Ibanez sa Baganga. Daghan mo yun yung Daghan niya. Nya na po spelling sa spelling po ta. Na uban Y. Nya imo kay Y no. Ang uban kay I. Ay, nalipan. Na po iko. Nya bro. Napoy wala. Wala. Banyes lang. Banis lang. Mo ba? Yung parintira na. Pero isa bro no. Mo ni mga kabaro ang Soto Grande Hotel. 20 story mga kabaro no sa pagkakaroon. Wala pa na open mga kabaro no kay through the pandemic mga bro. Through the pandemic wala pa gi-open no. Wala pa gini na open sukad. Na-open wala pa yung pandemic. Na-open siya sa lang so opening. Sige. Nya bro, daghan salamat bro ha. Nya God bless bro. Sige. Padayon sa ko dali bro ha. Nya mga kabaro no, Soto Grande
kung diri mo mag check in mga kabaro. Wow, pagkanindot na mga kabaro. Ano itsura mga kabaro, no? Mo niyo mga kabaro, Soto Grande. Hoy nya mga kabaro. Wow, 20 story mga kabaro, bagong building, nindot kay ang palibot. Makaingon jud ka nga. Wow, makaingon jud kag wow. Kaya naman para una-una ang palibot mo mga kabaro, nindot kay mga kabaro. Bugnaw nya. Para na mga kabaro. So makita nimo og makita nimo og makita nako, maura na mga kabaro, no, nindot. Bisag asa ka man ni mga kabaro. Nya mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog sa akong vlog diri sa Crocodile Compound. Kung naabot ka ni mga kabaro, kung naabot ka ni nga time mga kabaro, muhangyo ko mga kabaro, no? Kung naabot ka ni nga time, muhangyo ko mga kabaro, paki-comment ko og kag green sa palibot. Unya, isang like naman mga kabaro, hangyo inyong kabaro og like. Og daghan salamat bro, og daghan salamat mga kabaro, no, sa pagkuyog sa Bisaya Vlogger. Og God bless us all. See you next vlog.